majang adlaw natang tanan. Surong adlaw kita di kurang hatod ni Aliana kay samok mo kurang eskwela. Ingon mi jang mamagpagsilin sa samok bag eskwela. Kay dana mas nanay nagsamok nimo na ino. Eskwela. Nandiyan ning lawas kung palit og panakat kay maghumba hug nangka. Mo niyang ipangsagol panghurot na tanan. Karong lami ka gatong humba guys kay lami na pud ka ikagumbang nangka. Bitsinan pag marija di pa rin ihurot kay delikads ta diha. Barato na dig Bombay ron. Kay agang gipalit unang kabuok kay kabayad mo ko 20 kapin. Nangutan ako mag-deliver tubig ito kuan ba? Malaysia. Unga ui po di po deliver unang rakabuok. Sila pa'y pa orderag tubig. Ngala taghumbang nangka. Lamit tong pila ka lubi tong imong gihumba nay. Aw imong gihumba imong kuwas taghumba tanay. Sorry. Suka na? Oh my god, asa taglubi. Where? Nung Johnny anhi mo ako daglubi. Basa po nung John po. Ngay lubis ila. Palit ba ko panakot kay lamin panakot. Lamin ni humba daghay panakot. Bitaw, sige bitaw na kanhi. Gapon di ay. Man yung judad Diday. Nalilitong puso. Nanguli nag mga bakasyonista. Nganong makaibaw mamog NBI itong ni Anhi? Tere, how did you know? Naya, wag kang ipanakat na, look at. Kalma, mother. Dama isa. Kalma, mother, because the humba is so very, very lami. Look at that. Huh? Insakto ko na taglubi. Don't worry about that. I can manage the kud-kud. Dahang ka ng panakat taglubi. Ha? Ay ha. Lami ito panakat ng anak. Tuon na ramang nanay kay mo na iguwang na. Mo na lami awa ka. Tilaw ka sumba, di ba? Kalimot Pero kang... kung napasulabi kaya na. Kalimot kang limuil. Taka, magkag nakapasulabi ni mo buongon. Humba ka pagbuongon. Ang buongon na ito, nay. Taka, Buongon. Ang Sa buongon. laro humba, sige kagumba. Ang humba na ka atake. Buongon na Humbang nakahipir. Buongon to nagikaon na itong itukaran. Gikuan siya. Bawal ka buhon. Dugulog lang, tapos naging buwan lang. For awareness. Ang kwarto nilang nanay. Aliana. Aliana mo pagali ka sa room ni nga naghaasir limuel. Sige, matagpapangita. Marami. Yung mga naman kuko ko eskwela. Di man niya muhang kung di pikason. Bibi ragbod na siya. Bili ng asa. Tiyaw, sige ba ko magbumbay? Saba na naman lagi diha. Ay, lami na. Dahil, di mo to tirin ay. Nga arang lami anang humba og daghay panakot. Kanang lapis sa busawaw. Good. Ulo tambaw di ay. Mau na, ang tambaw ganiha, wag giinam, gido-duwa as iring. Kalumot mo ko. Huwag nakita ito sa mga bata, di naman panasliksi mo ko ang tambaw. Manginom, bawra man po si Aliana. Kasi ito sa una nanginom og tambaw? Ikaw. Taka ang kau. Ikaw. Milibas di dyan dyan.
Hapit mak itong cheese. Hapit, nasusay. Hani pang tambawa di ay. Magaling ka na Dr. Ben. Muli na nga. Kung tatay, igagaw. Maorig tawagan. Haba na ipainom na rin, Dok. Sige na. Sukar ka na dyan naman. Dah, geus na na TV. Oh my God, mother. What the TV? Oh, may TV dito. Minta na unta kag ti YouTube ni na may silpos ate mo ni karto. Naiwa nang i-play ang mga cellphone dito. Dahil makabuok? Ang cellphone dito nakabuok. Wa nang i-play? Di siguro ang vlog. Lesson na ni, lesson. Unda na gunin, unda na magpakagod og nanay lubit. May kuhang Alyana. Ang maus ka. Egay. Nalagi nagapa sa ibabaw hapon. Big Bombay ba? Murag humbang baboy di humba. Karon po ko nakahumbag nang kanganing panakat dabos. Ano ba magpapit para kita? Kay mama man suklis kurente. Murot mo tayo mga igas. Wah. Ano magkakanding? Tuol naman lagi nanay kay mo na makalamis lamis ko to og prito panakot, di ba mother? Ay, misa, dagdag na. Ano? Kapag putas yung go, putas yung to sa init ko. Ay, kang gusto ko tulad po. Miadun ka. Di. Matoy magkatambak. Wah, kain. Magsulto kong tingin. Makan din ba? Kaubang ka na. Diba? Oy, nay, nananawag. Nanapod. Taya na kong way dagdag. Taya ko kang Dalton. May birthday na bang Dalton ugma. Kuha man tayo ka. Kuang Dalton. Palitag mari. Nay. Ano mo regalong Dalton manay mari? Birthday sa imong apo ugma nay. Mungkin kinagapuhang apo nga bright na pag-adyo. Dah, lami aja nih. Ini aja ba, pero glubi ba? Bisig na dang imok glubi. Bo, yun doon. Luy ah. Lagi! Nabaan ko. Iman kahuwat. Excited rapod mong narama mong padaog. Dito, Barinse, wag manisakit yung numero. Ay! Wah, sa kanyang numero. Ano ba ito? I don't know. Di ara ka manghumba guys. Naluto na. Arang lami akadyo kay panakot lagi. Tilaw karet? Lami no? I told you. The panakot is subire yummy. Pwede bitaw na ino. Dapat inanang nanay sa ragalan na yung paghimo na. Wala nung ko nakasugakod. Subang. Giputos ni nanay sa dahon kay dami man. Diara. Lami kadyo ka humbang nangka. Nako dari nagkaon. Luto og kuan. Humbang nangka. Salamat guys. Wa pala sila kuya. Pangawaton jud na. Pangawaton. Oh.
Kami akad gumba. Lixian! Ngitan mo ka ba? Lixie! Alisa! So, ang pangala. Pangala gumba. Lixie! Dako garden dali. Dakos garden. Dakos garden. Bau, uwan baron. Dali, sige unsa. Yung arti-arti. Kaya mong papa, way trabaho. Bagag ngaong. Arti kadyo. Bahala ka. Wa mo kuno trabaho sa Mariano. Yung sa Ate Ali. Kan anak, kabisag ka na ra. Baw. Nadato na siguro. Dato bitigi ka ipon. Tuhod na han. Pero motor wa maansa. Ay, bahala ko maansa. Alis din na nag ligid sa awahay ko no ingas Maya. Delikado na kuno kay hilis na. Hilis da na puhon. Di na ko kahurot. Nalaos malagi na rit. No? Patay na.